May adlaw mga idol, may hinaut na butas yung mga may panglawas. Hinaut nga taga na po magdugang kalagsik sa panglawas ng tagadlaw. Aram makahimo sa pagpanikay sikay sa adlaw-adlaw itong gimbaton mga idol. Kaora pa mo ni okra o kaning bulad. Kaway-kaway dia sa mga tao mukaon ran ng mga dili artihon ba. Ganahan mo kumukaon aning bulad gudug okra lamiya makay ko ani. Bisa kung isa ra akong kanon. Ang alamig na sudan bukaon na po ko. Pero kaning paborito ginako bulan. Simple ra kay pagkaon ba. Pero makabusog. Ang importante gud sa atong kakaon ra ta din masudlan ra atong tiyan. Na kinahanglan mangita pataglami kay usahay bulag gitay kwarta. Kalibang na migapon na. Di naman kinahanglan mapasosyal-sosyal pagka sa panahon karon tungod sa kamahal sa palaliton. Pero natay kakaya mga lamig mo palipitag mga lamig pong pagkaon kaya malipay ta marami kalipay sa pinayang kaon may atong ipagita makakaon na tao kina marami kalipay na to mga auta ninyo daghang salamat din sa mga nagsigig padayon o sunod sa atong mga video. Ayaw mo kalimang pag-follow sa atong Facebook page Kansugot, sa atong YouTube channel Kansugot Pasambahaw, pag-subscribe. Daghang kay salamat ninyo ha. Mukha na patagdali ro kaya trabaho pa magpunta. Itong banda nga murag galaway naglantaw. Alam mo mingit kay kaabok ra gud nga lapuahan ra. Itong bulad ito prito. Okay ra. Busog na kaya. Solve na ang tanan. Lami na kaya kung paminaw kung magkaon ng kondisyon na kayong lawas. Malipayo na. Ito na yung importante na pa mga pobre. Katong kaway sa mga dato dihan ang limukaonan. Katong wala pa katilawan. Pero kabalo ko nga murag kakaunon ra gyapon mo. Siguro lang mo katilaw sila may mo gulong moron kano sa mga pobre tapos puraot timawa pero pasalamatan nyo na ito na si Ginoo nga gatagan tagrasya nga inaani bisan tudog niya ani rani pero gatagan niya grasya kada adlaw wala ta naglisod pangitag bugas kaon ta kinabi uban ron luoy kay wala gi makaon bisag bugas wala gi kapalit og bugas manay pinakaluoy mo ron maluoy ta magunahon na ba kita pasalamat kita bisag sa kagamay ng grasya natong nadawat pero dako na kay pasalamat nato sa Ginoo.